Hi mga Hitsuraan, this is Crystal Q Pacanya and you're watching YouNeilIt's vlog! It's YOUNEILIT, YouNeilIt, cause I know this. So as you can see mga Hitsuraan, I'm on basta ka nang murag na kog Halloween karon. Tong show. Matongtong day show, oh my gosh. If garan mo makita kung giunsa din ako nga look mga Hitsuraan, tanaw na lang mo sa kanina link. So for today's vlog or video whatsoever, mang prank ta mga Hitsuraan na tongtong na siya. Oh my gosh, I need to put na lang again. Ganon. So, mang prank ta mga Hitsuraan. So, natay mga tawagan karon kay atong i-prank sila. And I'm so excited because first time din na prank video. Oh my gosh, I'm so happy na kay Hitsuraan. I'm so thankful right now because of you mga Hitsuraan. Kung wala mo karon dili ko makahimo og nani mga videos. Very excited because I am very excited right now. So, mang-call tabi sa kinsani nila. Let's get started! Atong first na i-prank kay si Nicole, akong best friend. I don't know if makabalo ba siya na prank na ba ni kay lately nang ulos ko niyang paintbrush niya. Wala man siya there sa wala man siya sa ilaha ganina. So, wala na lang ko kaulos. Pero I don't know if prank pa ba gihapon niya na akong siya. Siya tong first na caller guys. Not caller. Siya tong first nga tawagan. No answer. Cool to baga. Cool. Cool tabang cool. Sigara babuang ka. Asa ka, Cool? Nasa balay. Cool, makatawag. Noon sa mga. Cool, makatawag kung mag-ambulansya, Cool. Noon sa mga. Naparok akong ulo na lamba, makay nataga ko sa hagdanan. Nalala ko, Cool. Asa pa patanawa, boy. Cool, tawag mo, walang siya, Cool. Around kita. Nil. Yatay. It's a prank! Yawa mang kawe na kayo. Buang mang ka ni Luy. Yawa gid ka. Say hi to the vlog! Hi vlog. Bye-bye! Mang kawe. Bye-bye. Mamprank pa kog lain. Bye-bye. See you soon. Successful ang first na prank. Nanatay bagong i-prank na sa guys. So tawagan na to si Madam RJ, tawagan na to. Actually guys, vlogger pa din si Madam RJ. I'll put Dam. Hello. Asa ka, Dam? Ha? Asa ka? Nasaan mo? Dam, tabang dambi. Ikaw ro gid akong friend nga nag-online karon, Dam. Call ni. Dili. Vlog. We. Dam, Ano man? Dam, makatawag kag hospital, Dam. Basta na. Dam, makatawag kag hospital. Ano man? Natago ko sa hagdanan, Dam. Natago ko sa hagdanan. Dam, wag ko nagbinuang, Yes. Dam. Wala ko ka binuang. Nawag sa hagdanan.
Oler kay ma'am. Kapuya, uy. Oler kayo, atin. Kapoy kay magilak-hilak daw niya. Dili ra ka ma-prank. Wala. Ano ba ka? YouTuber ba ka? So, kibasag ko, no? Say hi to my vlog, Dam. Hello! Hi mga Hitsuraan. Guys, don't forget to subscribe to Madam RJ's vlog. I'll put his link below, guys. His or her? Or. Subscribe siya, guys. Bye, Dam. Nice, ano, oy. Wagi ka na prank, Dam. Laina, oy. Pero wagi ka na prank. Bye-bye. Bye! Thank Bye, you. Hitsuraan. Was siya na prank. So, kay bawa man daw siya daan nga YouTuber ko. So, what to siya? Na-expect na daw siya. Oh my God. Sayang. Hindi ito taglain. Guys, atong next i-prank kay si Miss Margaret. YouTuber pa din siya, guys. Ako ibutang iyang link sa description box. Don't forget to subscribe her, guys. Ako siya, oh my gosh, nakulmaan ko. Wala kong kitubag. Tabang miss. Maka video call, maka VC ka. Lobat daw siya niya, brand out dahil dali lang. Nakulpaan lagi ko na akong gibuhat. Oh my God, dili kayo may close ni Miss Margaret. Wait. Gay daw. Oh my gosh, wait. Miss, makatawag ka og hospital, Miss. Miss, makatawag ka og hospital. Basta ka, uy! Miss, makatawag ka og hospital, Miss. Basta lagi ka! Nasa mo. I-send mo address, be! It's a prank! Lagi ka! Say hi to my vlog! It's a prank! Tayo, iwas. Miss, makuhan ka sa akong vlog. Katay ka! Bye na, kay burn out may ara. Lobat na ka. Thank you sa time. Suwayi sila. Yeah, ako sila tawagan. Bye-bye. Bye! Thank you. Nagtukog mga sabo siya, guys. Oh my gosh. Actually, dili kay may close si Miss Margaret. Oh my God. Next, tawagan na to si mura daw tinuod. Tawagan na to sa Tigil. Naunsa ka, tabang ate. Sa Ate Gail atong tawagan karon, guys. Inday the Vlogger. Subscribe niya, guys. Subscribe siya, guys. Inday the Vlogger. Ate Gail. Basta ka, uy! Tigil, tabang tigil. Basta ka! Tabang. Basta na, uy, nga na. Asa ka tigil? Ako balay. Nga na, man ito ko. Natago ko sa hagdanan, tigil. Basta ka? Natago ko sa hagdanan. Pag sure ba? Basta nagpikat-pikat ka ni Aros, paot ka ron. Wala mo, wika. Ang di mo ko. It's a prank! Animal, kaya ka.
Buwanga ka. Ansi ko make up. Diyan din mo. Like, kortina ang ito. Laban na natin, girl. Nag-vlog ka na Say hi to my vlog. Ayog saba sa uban kay manawag pa ko nila. Sige ko. Bye! Hi, baby. Oh my God. So, itong next sa tawagan, guys, kay YouTuber gapon ni siya. Guys, itong next i-prank kay si Jefferson Compesto. Sir, asa ka, sir? Kaya ko, sir. Asa ka, sir? Asa ka? Ano, dito na ba, sir? Kulon. Ano, sir? Sir, makatawag kong hospital, sir. Ano, ako na chatan si Kwan, Sir Mike. Ayaw lang, sir. Ha? Ayaw lang. Duty na ba ko niya? Laro ba ko yung pahabot, sir? Nasa na ka? Natago ko sa hagdanan. Ano, sir, dinan? Oo. Ang na. Ako na po, sir. Sir. Oh, layo na ba kayo ko? It's a prank! Prank! Kamu kasi kaya ako. Bye-bye! Layo na, ay. Guys, subscribe niyo siya, guys. Sir Mick is calling. Sir Mick, dili lagi pwede call, Sir Mick. Sir Mick. Dito ka kadungog? Nakadungog na, Sir Mick. Noon sa mga. Dili ka makabisi, Sir Mick. Mga unsa? Maka-video call ba? Ngano man ta? Na ako'y pakita ni mo, natagak manggod ko sa hagdanan. Ikuan sa ang video, Sir Mick. Oo, okay. Asa daw? Ala ka diha, nila. Sir Mick. Asa ka nakita? Asa ka nahulog? Sa hagdanan. Asa na hagdanan? Sa mo, Sir Mick. Niya ako raw sa balay. Ala ka diha. Kaya sakit kayo mo, oh? Asa na pitang na? Andre. Nasa ako ikuan ha? Okay na ka ako ni It's a prank! Sir Mick, pakita sa... Gibaungan ko. Oh my God. Yung gisensa mo, GC. Alam guys, nasuko si Sir Mick. So, padayan ka punta guys. Pero nakulbaan ko, sorry kayo. Sir Mick, sorry Sir Mick. I mean it, Sir Mick, sorry. To next tawagan kay si Kuya Mark. Munsa ka na si Kuya Mark, so. Pasin ka, Mark, si Kuya Mark. Yeah. Saman. Asa pa, yeah. Ngano man? Yeah. Unsa man? Babang, yeah. Ngano lagi ka? Yeah, makatawag ka, hospital, yeah. Uy, ngano ka? Yeah. Ngano lagi? Nadaga ko sa hagdanan, yeah. Ste. Ako ra sa amo.
Buko. Seryoso ka? Yawa ko yung pinuwag ya ko yung work tabong ya. Makatawag ko hospital ya. Funny lagi, ma'am. Ma'am, funny lagi, ma'am. Yaw mo na pinuwag ya. Seryoso ka? Yawa ko na pinuwag ya. Uy, seryoso ka? Oh my God. Manawag yun ko. Manawag yun ko like now. It's a prank. Sige, ay, bye. Uy, nagsamok lagi ka na ako. La sorry ya, bye ya. I miss you. Cool. Cool. Ano man? Cool. Nakay number sa hospital. Cool. Ambulance. Asa man? Cool na bangay ko, cool. Uy. Nataka ko sa hagdanan ni Cool. Niya ako raw sa dari sa buloy. Cool. Nabang cool. Tawagay ko ka. Uy, tarong ba? It's a prank! Starting ko mga exam mo kung kaboang. Col, sorry, Col. Say hi to my vlog. What the fuck? Yaman, ko still ka. Uy. Bye-bye. God bless sa midterm. Bye-bye, Nel. Wapay na sunod. Bye-bye. Nagtuon daw siya para sa midterm nila. Yeah. Yeah. Yeah, makatawag ko kung niya ang balansa ya. Ah, magkabuang ay. Yeah, makatawag ko kung balansa ya. Nataka ko sa hagdanan niya. Ano kay buang? Nataka ko sa hagdanan. Yung kasabot-sabot ka. Nataka ko sa hagdanan. Lawa ko di mo kung naon sa mga uman. Makatawag. Ito ni buang. Makatawag ka kang balansa ya. Uy, Makatawag ka kang balansa. uy, sorry doon. Buang ka buang. It's a prank! Buang ka, Nil. Oo, you nailed it. You nail it! Yeah, say hi to my vlog. Ouch. Stay ka, Nil. Ouch, kasakit. Bye-bye! Ayog saba sa GC! Bye-bye! Atong next si prank kay si Ben. Oh, nayan siya. Nayan si Ben na. Unsa man Neil, unsa ako matabang. Ben. Asa ka, Ben? Asa ka, Ben? Asa ka? Ben? Asa ka, Ben? Ben? Asa ka?
Tabangi ko, Ben. No. Ben. Nakakuha mo Ben. It's a prank! Hi, Ben! Gipaungan ko. My God. My God. Nagutos Ben ako ron. Sa mangita pataglay ni prank. Ako ang cousin nga naas gawas. What happened? Tawagan daw eh. Ate! What happened? Uy! Ate! Ano man ka kasi mong video? Asa mong video? Off pa. I-on and off daw yung video. What happened? Uy! Ate! Nataka ko sa Hagdan na natin. Taga ka sa Hagdanan. hagdanan. Sa usang hagdanan. Unsa man karon? Unsa man ka karon? Ako raw sa Aribalay. Ako matawakan. Ulan, dili ka kabangon. Dili ka kabangon. Lili. Naghigda karon time sa ha. Ate. Ligala jud ka. Kay mo tawag ra ba jud sa akong tilak kuya ro. Ate. Ikaw ka, kamay jud. Liwat jud ka kana ako dito pa may kay mo acting no. Ate, it's a prank. Say hi to my vlog. Ate, nag-vlog ko. Tinag-vlog ko, hi sa kong vlog. Tinag-vlog ko, te, hi sa kong vlog. Ha, i-vlog? Nag-record ni. Natagat sa danan. Danan, pero basi dyan dahil sa bang, tinuod sa dyan na. So that's it for today mga Hitsuraan. I hope na-enjoy mo sa to ang prank karon. If ganahan mo nga mapunan pa ni siya og napay next episode ani, just comment down below. Sa katong mga YouTuber na akong na ka video call karon mga Hitsuraan, ako lang ibutang ilahang link sa description box. Don't forget to subscribe them guys, and don't forget to subscribe me too, and don't forget to click the bell button to receive a notification for my next upcoming videos. Don't forget to like, comment, and share. This is Crystal Q Pacanya saying, naka-salt and water lang to with blood. Ouch. Ouch. Ouch, ouch, ouch. Bye.